Sige. Sumatod mo, Mr. Di na ko Adonis, bago pa lang ni Gisulti, walay reliyon makaluwas. Kasi Kristo lang ang makaluwas. Ang ako pangutan na buot, bang sabtan mo, Mr. Adonis, nga ang Diyos walay reliyon, yes or no? Tubag. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. Pamatud-an nako nga ang relihiyon dili makaluwas. Apan si Kristo lamang, naikama, tama, apan si Kristo lamang ang makaluwas. Sumala sa Biblia. Okay. Sige na, talag. Ang relihiyon, kung basa ka o King James Version, New American Standard Bible, naalang di siya 5 ka word nga religion sa New Testament. No? So, gitanaw na ko diha ang 5 ka teksto, Acts 26:5, Galatians 1:13, 14, James 1:26, o James 1:27. Wala ko'y nabasa diha nga ang relihiyon makaluwas. No, wala gyud. So, walay mabasa nga ang relihiyon makaluwas. So, kita na kung unsa may meaning aning religion, nganong dili man siya makaluwas, no? So, matud pa diri sa usa sa mga teksto nga akong gibasa diri sa James chapter 1:26, nagaingon diri nga dunay siya man's religion. Kung atong basahon daw, no? Basahon nato. Ako ka-break James. Sana pong James diri. James 1:26. Nadiri dayo. If anyone seems religious to be not sani ako ito briding the tongue of himself but deceiving the heart of himself of the one worthless, his religion is worthless. So matut pa dere nga ang religion daw kuno is worthless, no? Kawang ang iyang relihiyon kung dili siya mapugong sa iyahang baba. So ingon dere ang word nga religion dere treskia, no? Sa Grego treskia, ang kahulugan dere ingon dere reverence or worship of the gods. Ang gods dire kanang gamay nga G. Gods. O dili katong God nga capital letter. Small letter G, no? Ang gods. So meaning to say mga Diyos. So dunay mga relihiyon nga nagsimba og mga Diyos. So walay mabasa nga ang relihiyon makaluwas. Mao na. Ikaduha, ingon diha apan si Kristo lamang ang makaluwas. So diha ni ana nga statement, diha ni ana nga proposition, klaro nga ang makaluwas si Kristo lamang, only, no? Guna ba tayo mabasa nga si Kristo lamang ang makaluwas? So atong basahon ang kining Bible sa kanang sana, no? Kining Katoliko nga Bible na naay imprimatur na ay dihustat, no, sa Good News Bible. Ingon diri sa versikulo 11, Jesus is the one of whom the scripture says, the stone that the builders despised, turned out to be the most important of all. 12.
salvation is to be found through Him alone. No? In all the world, there is no one else whom God has given who can save us. So, way lain nga makaluwas na to, si Kristo lamang. No, ingon diri, oh. Alone. So, kanang pulong alone, wa nagilain. Now, kung duha ra may giskutan dire, religion o si Jesus Christ, mao man ni ang subject dire, oh. Ang reliyon o si Jesus Christ. Mao ra giskutan. So, ang makaluwas dire, si Kristo ra gyud. So, akong gisulti na nga, sa Biblia, wa kay mabasa nga ang relihiyon makaluwas. Walay mabasa. Nganong walay mabasa? Kay ang makaluwas, si Kristo lamang. Klaro kay na, no? So, alone. Kay kung doon na, makaluwas pa ang reliyon, si duha na sila, dili na alone. No? Una, dili na siya. So, it is understood, bisag, wala tayo mabasa nga word per word, no? Wala ka ng word per word yun nga, ang relihiyon, dili makaluwas. Oh. Wala kita mabasa na word per word, pero it is understood implicitly implied, masabdan nga, di gid siya makaluwas. Kay una, walay mabasa nga word per word makaluwas. Ikaduha, si Jesus Christ ang gi-introduce sa Biblia nga mao lamang ang makaluwas ug wa nagilain. No? So, karon kay gisupak man ni sa akong kaadbang nga amigo nako, no, ni Brother Rosby. So, dapat mubasa siya nga si Kristo, dili lang si Kristo ang manluluwas, doon na pay lain, no? So, mao na nga makabasa siya nga ang relihiyon unya si Kristo, meaning to say, dili na alone. Kung makabasa man siya nga ang reliyon makaluwas, do dili na siya alone. Dili na lamang, only, no? Basahon nato diri sa laing version sa Acts chapter 4 verse 12, only Jesus has the power to save. His name is the only one in all the world that can save anyone. No? So, wala nagilain. Pero kay wala man may kuano, wala man may referensya, daghanon ta kog mga referensya pagpamatuod. Suporta unta sa kining tema. Pero kay matud pa niya dili na kinahanglan og kining referensya, Bible lang ta. So, ang reliyon gi-define nga unsa na kining threskia sa Greek nga nagpasabot siya nga reverence or worship of the gods. So kining pag naay mga relihiyon nga nagsimba og mga Diyos ug matud pa ni Isaiah, ang mga Diyos dili na kung mag-ampo sila ang mga Diyos dili na makaluwas. So kana nga relihiyon dili gina makaluwas, no? Okay. 1 minute, 1 minute. Siya. Oh. James 1:26, no? Atong basahon ang James 1:26. James 1:26, no? Makabot pa ni, maayo. 1 minute. Ay, 1 minute na lang. Santiago 1:26. Ingon diri kun adunay magauna nga sila reliyoso ug wala sila magpugong sa iyang dila, inunuan nagalimbong sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Ang relihiyon ining tawhana dili magpulos. So, dili magpulos aning relihiyon na. So, useless. Di gina makaluwas. No? Useless man.
Okay, so mo na nga nganong dili siya makaluwas kay duna na makaluwas. Only one. Time is up. Okay na bro. Si Jesus Wala na, Christ wala ra na time. Okay, salamat kayo. God bless. Shout out, Bro Bingo. Okay, mayo okay na. Nauman na ang barog sa atong afirmatibo nga usa ka sa Bintes si Brother Adonis. Nauman naman o atong pag-present atong affirmative mo diri na ta karon sa atong question and answer ta karon ni Brother Rosby Bayutas. Unsa pa bro? Inom sa tubig or dito na ta ni? So, diretso na, Bro Adonis. Ready na ka? Oy. Ikaw. Ako, ready na ko. Diretso na ta? Sige, sige. Okay. Asa magset ko oras ha. Sesa. Ganama ko yung time po dere oh. Ako lang ikaw, sige. 10 minutes yapon di ba? 10 minutes. Okay, bro Rosby, ready na ka bro? Ready na. Kung Sige. magsugod kag pangutana bro. Kuha na bro, mag-start imong time. Okay. Sige bro. Okay, salamat kayo sa atong pinangga kaatbang sa SDA debater, Bro Adonis. So, Mr. Adonis, matod pa nimo ang reliyon di gyud makaluwas. Uyon ba ka, Mr. Adonis? Matod mo ang reliyon di makaluwas. Buot bang sabton mo, Mr. Adonis, nga ang Dios walay reliyon? Yes or no? Objection sa ako kajot. Okay. Mr. Okay, stop Moderator. the time. Stop the time. Unsa may objection mo Brad? Kining Juan, kumpleto dapat no ang iyahang pangutana kay Kompleto mo to. ang reliyon dili makaluwas kama kay si Kristo lamang ang makaluwas. So napay siya sumpay. Napay sumpay. Kompleto tong pangutana. Ay, Counter objection na. Moderator's time. Moderator's time sa ta. Sa plus tara. Napay mo sumpay. Para perni. Pag mahuman objection ng isa, ato siya patingog siya bro. Pag human ni Brother Adonis, pwede ka mo counter bro. Sige. Then ikaw na pwede itong paminan kung sa'yo mo i-counter. Okay. Okay, so mo nang ako nga nako may kama. So sa kama lang siya, wala pa niya gi kuan ihurot gyud niya og ang kuan ang usa ka Counter ang objection. Sige, negate mo sa counter mo Sunod Brad. ang akong pangutana sa tema biya tang reliyon makaluwas. Akong pangutana mo ni. Matod nimo walay reliyon makaluwas kay si Kristo lang makaluwas. Akong pangutana buot bang sabto nimo ang Dios walay reliyon? Yes or no? Okay, moderator sa mo decision sa moderator ha. Asa ang pangutana oy? Ay sa bro, Rosby, sa bro. Sige, Kasi moderator mo patungag gi ko niyo ani. sama ni. Kasi moderator, ako wala ko itabi kaniyang duha pero ang question sa negative side Brother Adonis, sulod gid sa tema ninyo dili ingon sa kapagkuan kay Sige. reliyon magunamag gid sa word nga reliyon nga gisyon kumbaga categorical question. Sige. Dili mo sa pwede nato nga atong ikuan nga pasok mapud gid siya sa iyong gisabutan. Ang sirabol gid siya bro. Tubago na nako. Balik. Sige. Tubago na nako. Balik ko lang pangutana. Para sige. Okay, balik na. Sige. Sumatod mo, Mr. Di na ko Adonis, bago pa lang ni mag-sulti, walay reliyon makaluwas. Kasi Kristo lang ang makaluwas. Ang ako pangutana, buot bang sabtan mo, Mr. Adonis, nga ang Dios walay reliyon? Yes or no? Tubag. No. Ang Dios doon ay relihiyon. Pero ang Dios doon na siya relihiyon. Pero ang Dios may muluwas si Kristo. Dili ang relihiyon may muluwas, kundi ang Dios. Muluwas sa iyang relihiyon. Ay, Para siya bro, wala pa naman yung time bro. Papadayon na siya bro. Ihulong naman siya. Okay na? Sige. Next question. Para question. para daghan sa mga pangutana. Padayon na. Sige. Sige. Sunod pangutana, matod mo, wag yung reliyon makaluwas. Nga karon sulti na po ang Dios dunay reliyon. Sunod pangutana, kung naa ako'y mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang reliyon maghatag og eternal life, o yun ka nga na makaka, yes or no? Wala agi ko na makakay kahibalo ko anang imong teksto. Objection. Uyon makakadili. Matod nimo nga dili mo maka. Ay sa. Affirmative. Asa na objection na to kuan? Balikon. Negatibo. Kuan, natay answer ba yes or Unsa may imong objection categorical? Brad? Asa bro. Asa Wala bro. Unsa may yes. objection nimo bro? Wala. Simple Sige. ang pangutana
Kuan ba exchanging knowledge sa man eh. Matod mo nga di gyud makaluwas ang reliyon. Pero sulti ka nga ang Dios ng reliyon. Og naa ako'y mabasa sa Biblia nga ang reliyon maghatag og eternal life. O yun nun ba niyo na makaka yes or no? No. Dili gyud ako na uyunan. No, kay ngano man, kahibalo mo kuan ang imong teksto. Doon na siya gitawag nga sa context. Tanawa ang context, no, sa imong gibasa. Baka og ibasahon nimo ana, baka may baw-an ka nga dili day mao ang imong gipasabot, ang imong nasabtan. Sige. Sunod Basahon pangutan nimo kung pwede. na. Matod mo lahi ang akong nasabtan. Akong basahon gyud para klaro gyud sa katawhan. Ha? Sige. Matod pa? Unang Timoteo. Dili itong Timoteo ay pagbuot sa pangutana. Wa aja moderator's time. Asa, moderator's time ta. Dili lang Timoteo. Pwede ba siguro kakuan? Dili na mo magsapaw-sapaw sa bro, Rosbe. Isa bro ha. Kuan ba kanang para plaster atong debate may tabo karon. Brother Ano, Adonis, kung mutingog ang negative, ang negative nga mangutana si mo ha. Dili ta mo sapaw-sapaw para pud nga flowing, gwapo ang flowing sa tong debate ba. Amo ra kung gusto kalinaw na tong kay gwapo nindot ko paminaw kung linaw makasinabot ta tanan. Kung nay mo istorya, dili to sa pawan. Ana siguro both side Okay, sige. Okay, sige, larga. Sa Mr. Adonis. Dili unang Timoteo ang gamiton kani malay mo gusto. Dili ko gamit ana. No comment, No comment, bro. Pangutana na, bro. Moderator's time. Asa. Bro Rosbe. Asa, moderator's time, bro Rosbe. Nata karon bro sa kuan bro kanang question. Pangutana imong trabaho karon bro Rosbe. Direct pangutana na ta bro kay bawal kita mag-side comment aning atong trabaho karon pangutana. Ang trabaho ko sa mga kana sige. Sunod pangutana matod nimo nagno ka nga dili na ko mabasa ang reliyon maghatag eternal life. Akong basahon gyud. I encourage ito sang basahon na. I encourage God's own people to understand the truth about religion and they will have the hope of eternal life. Nadungog ba nimo? So, sa akong gibasa nga ang reliyon maghatag eternal life, yes or no? Object ako, Mr. Moderator. Okay, Object ako kadyo. Objection. Objection mo objection. Although nga sayon lang tong ikuan, pero gusto nako kung unsa nga teksto kay atong tan-awon na ang unsa nga teksto. Tito 1 versikulo 2. Unsa nga version na imong gigamit? Wala, CB, standard. Standard patong na 1 Timothy 4:8 ba? Right, imo mo to giatyan daan. Nakuha na version. Dili na ko puro istorya dire. Ano? Sige mo ha. Unsa man na? Rekord ko pagpangutana. Wala Sa na ato sa koron. Balik ko sa moderator's time ta. Umana ka objection affirmative. Nag-object ko ikuan kung pwede i-request na ko nga ikuan ang iyang teksto kay baka wala na. No, unsa nga teksto na. I-search ko na dia. Dili man po mangutana ka nya way teksto, unsa man na dili na. Teksto. Okay, ops, moderator's time. Asa moderator's time ta. Brother, affirmative, murag trabaho, ang trabaho ka bro, butubag bro, nya naman sa i-present bro ga version bro. Trabaho ginato na bro ga isip affirmatibo ka. Iya trabaho mo ta naman. Ako ana isip moderator magpatungo rin ko ninyo tubagunon gila nimo bro kay ang team masulod gud kay ang pagutana. Sulod lagi ang pagutana. Ay nag-object. Asa naman mag-object? Asa bro, Rosbe. Bro. Ana na bro. Anang ibalik pangutana bro Rosbe. Aron iyang tubagon ang imong pangutana. Para imong tubagon ang imong pangutana. Balik pangutana bro. Sige. Sulod pangutana. Sumahala mo nga ang reliyon dili maghatag eternal life bag-o pa ni gawas ang ba. Sumala sa imo ang imo sa gibasa. Asa bro. Affirmative. Ayaw sapaw bro. Sapaw. Ayaw pag yung ako bro. Di ayaw. Ginanglan nga kung ang mutingog karon ang mangutana man gyud. Ayaw lang sa paig bisag unsa o dili bawal na dili na pwede kuha si moderator. Sige. Malita pa makasabot ang mga maminaw gyud. Lahi man ko kay para makasinabot ta. Sige. Bro, Rosby, mali ka pangutana bro. Pangutana Mr. Adonis. Bag-o pa biya di gawas imong ba matod pa nimo nga ang reliyon dili maghatag og eternal life. Akong masahon. Matod pa diri.
I encourage God's own people to understand the truth about religion and they will have the hope of eternal life. Sumala sa imong nadungog sa akong gibasa kini nga bersyon ha? Oh? Nadungog ba nimo nga ang reliyon maghatag eternal life? Yes or no? Ang Okay. akong nadungog, Kumbaga, bro. no. Kaya ang ako ang nadungog diha, naa siya hope of eternal life, dili kay naa siya eternal life. Sayop ang imuhang perception diha niya nga teksto, bro. Ang gingon diha ang religion, doon na siya hope of eternal life. Dili kay muhatag siya eternal life. So, ang imuhang interpretation sayop. Insakto ang imong gibasa. Next question. Para Sunod makapalahat pangutana. ka. Matod mo sayo ang akong gibasa nga di maghatag ang eternal life. Ako yung basahon pagbalik ha. Klaro hindi na ito pag-ayo. Matod pa, I encourage God's own people to understand the truth about religion. Then they will have the hope of eternal life. Nadungog ba nimo ang word eternal life diha sa religion? Yes or no? Yes, nadungog na ko ang eternal life, pero dili ang religion may muhatag og eternal life. Doon na lang sila yung hope. Unya, kung basahon nimo ang tibuok nga context ni ana, ang Ginoo gyud ang muhatag og eternal life sa relihiyon nga nagatuon niya. Oh, maluwas ang relihiyon, pero dili ang relihiyon may muluwas sa iyang kaugalingong relihiyon, kundi ang Dios mao'y muluwas sa ana nga relihiyon kung maayo na. Sunod. So, sayop ang imuhang interpretation kung mauna, no? So, kay wala gi makaluwas, kundi si Kristo lamang ang makaluwas. Dili Sunod ang relihiyon. pangutana. Matod mo si Kristo lang ang makaluwas. Ug naa ako'y mabasa sa Biblia nga si San Pablo makaluwas pod. Ang kunon ba nimo? Nga namakaka, yes or no? Dili gyud ko mamakat kay kanang pulong makaluwas, eternal life ang muhatag ana. Si Pablo dili makahatag og eternal life. Muna nga we are talking about eternal life. Na bago lang nimo gisulti ang eternal life. So muna nga ang eternal life ang Dios ra ang makahatag ana. Objection. Kita? Objection. Ah. Wa pa ko namulog eternal life sa akong question. Klaro akong question biya. Ah. Balikon kapag ha. Ingon ka, Counter mister. objection. Sige. Wa pa ko naman. Relax lang. Wala biya tigagi duot kay respeto Ah. tiga katuan. Diba? Timali. Ikuan sa Bago moderator. pa magunigawas yung baba. Objection niya. Ay, ka mag-counter. Ah. Bago pa magunigawas yung baba. Nga si Kristo lang ang makaluwas. Mm. Sa unang Korinto 9:22, o yun baka nga atong mabasa si San Pablo po makaluwas, yes or no? Yes, makaluwas siya, pero dili eternal life. So, mao na siya ang diferensya kang Ginoong kay ang eternal life naa lang kang Ginoong. Siya ra ang makahatag og eternal life. So, mao na gipasabot diha nga only Jesus can save us or makahatag nato og eternal life. San Pablo dili gyud, no? So, diha nasayop ang imong interpretasyon. Sunod pangutana. Ah. Sunod pangutana matud mo sa tong tema, Sunod tubag. sa tong tema nga atong giuyunan, pamatud-an nimo ang reliyon dili makaluwas. Sumala sa talata sa Biblia, nakabasa ka ba nga dunay usa ka apostoles nag-ingon ang reliyon dili makaluwas? Yes or no? Panihog og kuan balik kuan kay wala na ko nadungog kayo. Sunod. Okay, balikon ko. Panihog, Ato i-add si balik si Jumelo. Hina Balikon ko, asa si Jomel. Wala. Ah. Wala na si ang atong moderator. Sunod na. Sunod na. Banto bro nga wala na eh. Sunod sa ito. Palatas na ito ka talaya. Okay na na. Bro, mga tanong na ko bro. Nana si kuan? Asa naman? Bro, Jumel. Wala naman gatingog si. Di pa ko makakita oh. Sige lang, magkita na ron. Banto bro nga Bro, duha na Jumel, lang tao. add balik. Napila naman, murag kuan naman siguro, human naman guro imong minuto. Wala pa, gamay pag tayo kong pangutana. Yung pa ko nalingaw sa Kuan naman to gali ha. Tana pa ko. Sige lang, okay ra. Wala problema. Kasi pag 20 minutos ta, Ay, wa magi nindot na kayo. Sunod, 20 minutos. Asa, wala ta sa correction field, mas Jumel, kasi lang ha. di maginat.
Bro, sunod balik bro. Oh, Jumil. Invite ka bro, invite ka bro. Nawag si bro Russia. Sige bro. Russia, maayon tadi ano, Tagalog. May ka mo Tagalog? Opo. Ganun ba? Konti lang yung Tagalog ko. Nagkahirap-hirap tayo sa kalisyon yan eh. Napakatigas ng Tagalog ko eh. Pareho lang tayo. Ato sa latan na kay Arara. Bro, Jumil. Hindi lang kaya. Ading. Kata dali. Nag-request ko. Eh. Invite ka bro. Collection field man. Na, di na kasulod na. Sunod eh. Maparehas na po na itong niagi nga ako gani, wako kasulod. Sunod ni. Wi-Fi may gamit siguro ni. Ako, hita lang mga ko. Okay lang mga atong kuhan. Sige bro. Ganti ka. Ganti lang bro. Ading ka bro. Ay. Connection field man. Nanon si paghagit sa ko sa kwan. Nya na pero chat ako si paghagit og debate kapoy debate. Ina signal ka na. Sige bro. Anti ka balik ha. Sa balingan. Ngano hina yung signal ya bro. I-add ako bro. Kali. Ya. Accept. Add. Ipatulong na si bro. Juan. Inay siguro. O sayang, kaya napakoy pangutana. Sige, di na ako mangutana. Diretso na ko. Sulod na lang ka, bro. Asa Bro, di na naman ako mangutana. Diretso na ko. 10 minutes na ko. Asa naman si nakasulod na Musuluray siya? pa. Musuluray pa. So, di na ako mangutana na lang. Ako lang ito i-wave akong question. Diretso na lang ko para makapangutana na ka na ko. Sige. Kuali ko niya, bro. Di, sa oras. Alas Alas 8:07. So, mahuman Diri sa ko ko. alas 8:07. Mahuman itong 17. Ah. 7 semana. Sige. Nawala pa man. Sige lang. Ano ba? Mahuman ito. Lata na ito. Masulod na ron.
Sige, sige. Okay, mga igsoon, kuya ni Kristo. Bro, ikuha na. Oras na. Oras na, sige na. Sige, sige. Basta kay 17 mo undang ka. Ah, 8:17. okay. Ah. Okay. Salamat kay kaatbang Mr. Adonis ng CFD, SDA Defender. Sa mga igsoon, klaro og tataw kaayo nga ang stand sa kong kaatbang palpak yun kaayo, no? Kay iyang pamatud-an nga ang reliyon ko dili makaluwas. Kundi si Kristo lang makaluwas. Palpak na siya mga igsoon tungod kay kung mismo tag makaluwas, si San Pablo makaluwas biya. Lahi magula sa term ba gamiton. Kung nagtima niya akong kaatbang nga si Kristo lang ang manluluwas, di ko musukol. Nga muna, wala na hinabalaan sa akong kaatbang. Lahi man ang manluluwas, doon ka sa makaluwas. Kaya ang makaluwas, instrumento sa kaluwasan. Supak ba nga si Kristo ang manluluwas? Walay doktrina sa Katoliko nga si Kristo di manluluwas. Si Kristo lang ang manluluwas. Lahi sa Tagalog, tulungan ka Mr. Adonis ha. Sa Tagalog, lahi ng tagapagligtas, nun ka sa makapagliligtas. Kaya sa Biblia, si San Pablo makaluwas biya atong basahon. Unang Korinto 9:22. Mao ning wa na masabti ni Mr. Adonis. Unya ang tema palpak na, no? Diha sa mga huyang sa pagtuo na himo kong huyang sama kanila aron madani ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila. Kinsa nag-ingon si San Pablo. Mauna nga, asa naman si Mr. Adonis? Mauna nga, palpak yun daig kayo si Mr. Adonis sa iyang baruganan. Mauna mga kapatid ha, lahi ng manluluwas, nun ka sa makaluwas. Kaya sa Katoliko, di man supak ang Katoliko si Kristo na ang manluluwas. Pero sa word nga makaluwas, si Timoteo, unang Timoteo 4:16, makaluwas man sab si Timoteo. Si Pablo, makaluwas usab. Ang simbahan usab makaluwas. Efesos 5:23, ingon niya si Kristo ang ulo sa simbahan, ang iyang simbahan mao yang lawas nga iyang pagaluwason. Mauna nga, sa lakto niya pagasulti, palpak yun akong kaatbang, unang pangutanan ako niya, ang Dios ba dunay reliyon? Kaya matol pa nimo, ang reliyon dili makaluwas. Ang Dios ba dunay reliyon? Nitubag siya no. Nitubag siya wala ko reliyon ang Dios. Pero nitubag siya nga, ang Dios dunay reliyon. Konflikt na ang tubag. Naun sa akong kaatbang, no? Palpak na daan kay bisan ang Dios dunay reliyon. Narao. Ikaduhang hari 17:26. Klaro man na. Wala sila magtaho nga ang Dios dunay reliyon sa yuta. So dunay reliyon ang Dios sa yuta. So importante ng reliyon, no? Kaya ang reliyon instrumento na sa kalawasan, gipangutana bitaw nako siya. Asa man mabasa sa Biblia nga ang reliyon dili makaluwas. Wa katubag. Og nitubag siya nga ang reliyon maghatag eternal life. Unsa man ang eternal life di na makaluwas? Dito pa lang daan na nagaid lang siya ba? Sa kuan pa nagaid na wa di na kalihok. Natukan siya ang kagulingong tubag. Nigawas ko siya ba nga ang reliyon maghatag eternal life? Di pala siya madawat aning nga version. I-search na. I-search ni. Stand up CEB. Naman na sa Google, i-search ni mo. Kala nga version, kung di ba tinuod. Mauna nga, klaro ang ingon dire, no? Nga, to understand the truth about religion, and will have the hope of eternal life. So, ang religion, maghatag og eternal life. Klaro na Mr. Adonis, no? Mauna nga, hastang palpakan ni Mr. Adonis, mga kapatid, no? Mauna nga, klaro og tataw sa pangutana palang daan mga igsoon, no? Wa na. Gaid na kaiyang baruganan mga kapatid. Wala nga di gid magsilbi kay bisan gani ang Dios do na may reliyon. Ikaduhang hari 17:26 nga ang reliyon ang Dios do na reliyon sa yuta. Ang Dios do na reliyon. Ang apostoles do na bay reliyon ang mga apostoles. Nga raw. Unang Timoteo 3:16, no? Walay makalimod unsa gadako ang tinago sa tong reliyon. Nga kining balaya mo ka simbahan sa buhi sa Dios ang pasukuran ug haligi sa kamatuoran. So therefore, ang mga apostoles doon na religion. Mauna nga, gipa-question bitaw ko siya, nabay mabasa sa Biblia nga, doon ay apostoles kaya nag-ingon nga ang reliyon dili makaluwas, wa siya nahatag. So therefore, wala nagtudlo si Kristo nga ang reliyon dili makaluwas. Ang mga apostoles wala nagtudlo nga ang reliyon dili makaluwas. Kaya siya pa mismo ni gawas yung baba, nga walay apostoles nag-ingon nga ang reliyon dili makaluwas. So hastang palpakas siyang tema mga kapatid. Balikon ko ha, ang iyang tema manggod mo ni.
Pamatud-an niya nga ang reliyon dili makaluwas. Supak ko. Kay bisan si San Pablo makaluwas man unang Korinto 9:22. Si Timoteo makaluwas pod unang Timoteo 4:16. Makaluwas. Kaya kung nagtima pa lang akong kaatbang nga si Kristo lang ang manluluwas, di na ko musukol. Kay si Kristo lang ang manluluwas bisan ang Katoliko. Pero unsa may nahitabo? Oh. Unsa may nahitabo mga kapatid? Mo na nga palpak ang baruganan sa kong kaatbang, no? Mo na nga sa laktod na pagasulti napamatud-an gyud ako na bungkag gyud ako ang baruganan niya si Kristo lang ang manluluwas pero ang religion makaluwas kay naman maghatag mag eternal life. Mo lang diri ka na palpak Mr. Amoris mo sa magbuhat kag tema sunod Mr. Amoris. Lang taon gyud mong subject matter ba? Unsay kalainan sa manluluwas og makaluwas. Mao man wa nimo na hunahunaan, no? Kay ang word nga tagapagligtas si Kristo ra na. No, dili religion. Ang religion instrumento na sa kaluwasan yun naman maghatag ng eternal life. No bitong katong gipangluwas asa mo to gipangbutang sa Dios. Matod pa diri sa Balaan Acts chapter 2 verse 47. Matod pa praising God and enjoying God's will of the people. And every day, the Lord added to their church those who were being saved. Klaro ha, past tense, being saved. Asa gipangbutang? Diha gibutang siyang simbahan sa iyang religion. Kaya ang word nga religion, matod pa gikan sa Treskia, nga tinuuhan. No? Sirak 1:28, usabay kingon sa atong balaang kasulatan. Inunuan ninyo ang pagbansay sa inyong reliyon sa pagsimba sa Ginoo. So mao ni ang meaning sa religion sa Biblia. Kaya ang taong walay religion, matod pa sa Sirach 41:8, silutan sa Dios ang taong walay reliyon. Walang sinulutan jud ka Mr. Adonis kay dili importante sa imong religion. Balikon ko ha. Ang among tema makaluwas. Wala mi magtimag manluluwas. Kung mangutana siya nako karon, kinsa may manluluwas? Si Kristo ang reliyon. Syempre si Kristo. Mao na. Ang tema kay makaluwas man. Kaya kung nagtima pa lang niya akong kaat mga pamatud-an ako si Kristo lang ang manluluwas, di ko musukol eh. Okay, against mula sa mutudlo. Si Kristo lang ang manluluwas sa mutudlo. No, nothing more, nothing less. So mo na nga, palpak ko akong kaat mga kani, gawas pa siyang ba ang religion, maghatag og eternal life. So di pa lang daan, bagsak, zero. So mo na mga kapatid ha, no? Nga ato lang giklaro nga ang religion, Mr. Luis, siya pa, kaya pa? Oras? Pila lang? Ang 2 minutos pa. 2 minutos. Muning atong kaatbang karon, no? Hastang hagbaa gyud siyang tema. Wa gyud ka barog mga igsuon. Muna nga, lahi ng palikon ko ako nang lecturean si Mr. Adonis makasabot ba. Lahi lagi ng manluluwas og makaluwas, Mr. Adonis. Balikon ko ha. Kay tubag kagaya na nga si Pablo po makaluwas, nigawas ba na siyang baba, mas nakalimot ka. Si Kristo lang ang manluluwas Mr. Adonis. Pero kung mismo makaluwas, si San Pablo makaluwas. Klaro ba na sa sulti sa Biblia? Supako na nimo. Ang reliyon, maghatag eternal life, makaluwas gyapon. Supako na nimo. Sumo na Mr. Adonis, nga klaro tataw kay ikaw ba mismo niingon ganyan na ligawas yung baba, nga walay mabasa sa Biblia nga ang reliyon dili makaluwas, letra po letra. Atong tema Biblia biya. Oh, walay apostoles nga nagtudlo nga ang reliyon dili makaluwas. So diya palang daan ang imong baruganan mura kinig balikon ko mura kinig kamunggay ba nga naharos sa iyang kaugaling baruganan si Mr. Adonis. So mo na klaro og tataw nga akong na guba gud, no? Lugmok gud kayo ang iyang argumento mga kapatid. Nga naman, kung man siya nga ang reliyon maghatag eternal life. Yan, question pa siya nga Bible. I-search ni Mr. Adonis. Ugma. I-search ni nga Biblia. Hindi na ko magamit ang 1 Timothy 4:8. No? Ako masaw na lang. Para makapasa po ka, exercise good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. So helps you in every way. So makatabang. Time na? Time na, Mr. Adonis? Time na. Okay. Human lang. Human lang. Saman? Pila ka minuto lang? Yung sa man ning wala man tayo asa namang moderator. Sa mangita tag moderator para magapangutana ka ba? Sa moderator.
moderator. Kaya napamatay tag 7 minutes nga kuan. Conclusion. Asal mo ni? Asa naman si Kuan, Brother Beloria? Wa naman kasulod. Lagi. Na-run out diri sa mga kadyot. Well- Pagpalong gyud ana na. Mo Na-run Wala out siya ka. ba? Na-run out. Pwede na to ikualo. Kaya dali ra pud kaayo. Napitik ba? Mo na siguro ina ko. Nawala bitaw. So, uyo, musugot ra magkag walay moderator ay. Pero samok lang lagi no. Wala ko sa paway yun. Tubag og kategory ka. Pag di ka gusto sa kong tubag, di. Ano yung sunod? Gali. Ano yung sunod? Director. Isa na. At igad na ko si bro. Juan. Kinsa man na? Ah. Tagapagadian. Okay. Bro, atong amigo no sa FB Pagadian. Pwede ka moderator bro, bingo. Ay, moderator. 1 minute pangutan, 1 minute tubag. Kuha na, 10 minutes lang. Makapangutan na si Mr. Adonis ako. Pwede ka magka-moderator bro? One minute lang bro, 1 minute, 1 minute lang bro. 10 minutes ang taman. Ano bro, Adonis, mungutan na ka. Asa naman ang moderator? Wala pa man lagi. Timer. Ako diya. Ayaw kay mas mahal na yung moderator. Wala mo pa na to. Lagi. Botanic. Asa mo to ni wala man. Kevin na lang ba? Sige. Bakante ni. Bro, Kevin, sulod. Bro, Kevin. Asa bro, Kevin? Di ko kasulod bro kay gitiwas. Asa man gitiwas? Kinsa? Gitiwas. Kini si Kuano, si Bingo. Bingo, Hini pa yung signal daw. Hermosa. Ayun na. Asa na si Beloria de? Wala na? Luwa siguro signal niya. Ay lang. Mangutana ka sa ko, di ko mo object basta ka basta dili kay categorical yung pangutana. Dito siya. Ako. Napoy gina ko. Hindi na ako mawala. Manay ako ang... sige. Time na lang bro, 10 minutes ba? Sa to pa, 10 minutes man, 8:31. Sige. 8:22 naman, so 8:32. Sige. 8:32 mahuman. Sige. Sige, unang pangutana. Be professional lang tani. Utana kung sige, sige, sige. tubag na ko. So, napamantay conclusion. Sige, pero takuan. Sige. Wala problema. Basta kay natin roll, categorical question, answerable ba yes or no? Kana. Okay. Pag di ko mo tubag, So, categorical, kuan ko kaning subject ko. Okay. sumala sa akong gigabasa kaganiha kay ang topic tema ang reliyon di makaluwas apan si Kristo lamang ang makaluwas.
sumala sa tema, unsa may sumala sa ato ang tema, kinsa may makaluwas, ang relihiyon o si Kristo? Tubag. Tubag sa dili categorical nga pangutana ha. Kinsa? Ang kinsa that's referred to whom? Dili answerable by yes or multiple choice. So ang tubag, ang makaluwas si Kristo. Dili magusupak lagi ana. Kay sa lakto niya pagkasulti, ang manluluwas si Kristo man. Pero wala kay nabasa sa Biblia nga ang reliyon dili makaluwas. Ang reliyon makaluwas man. Oh, in the truth about religion, they will have the eternal life. So ang reliyon makaluwas usab. So mao na nga kung maingon kang si Kristo lang manluluwas, di ko supak ana. Pero kung maingon si ang reliyon di makaluwas, supak ko ana. Kay sa Biblia nabasa man nato ang reliyon maghatag eternal life. O wala kay na provide ebidensya nga ang reliyon dili makaluwas. Provide your evidence nga nag-ingon ang reliyon di makaluwas. So mo na nga napakyas imong tema ana nga naman kay lahi man ang manluluwas ug makaluwas. Balikon ko ha, lahi nang manluluwas ug makaluwas. Ang imong tema makaluwas biya. Si San Pablo makaluwas, unang Korinto 9:22. Si Timoteo makaluwas pod, unang Timoteo 4:16. So mo nang pakyas siya nga naman kay ang reliyon makaluwas. Nga naman ang reliyon instrumento sa kaluwasan. Next question please. Okay. Kining relihiyon nga way kapuslanan nga relihiyon, makaluwas ni o dili makaluwas? O di na makaluwas, pero doon ay makaluwas kung imo lang iabante. Ano? Ibante na guna. James chapter 2 man to, 16. Ano? Kung imo lang iabante, Unsa nga teksto? makaluwas usab ang reliyon. Tungod kay diri sa Titus, religion can give us eternal life. So klaro, makahatag og eternal life. So kanang reliyon man na sa gitawag nato nga mga pagano. Pero ang apostoles doon po sa reliyon, dili pagano. Unang Timoteo 3:16, walay makalimod unsa ka dako ang tinagos tong reliyon nga maghatag og eternal life. Wa kay na provide nga ang reliyon di makaluwas. So dili mo mabungkag ang akong paguba sa imong tema. Kay ang tema na to makaluwas di man manluluwas. Kaya kung nagtima ta si Kristo lang ang manluluwas, di ko musukol. Kasi among pagtuo si Kristo man ang manluluwas. Balikon ko ha, ikaw pa nagsulti ganina, ligawas yung baba, ang religion maghatag eternal life. So makaluwas. Sunod, pangutana. Okay. Kana bang pag-ingon nimo nga dili makaluwas ang relihiyon nga way kapuslanan, 100% ba gani siya correct or 50% 100% lagi na siya nga correct. wrong? Kay sa mga pagano man na. Pero ayaw putla. Kaya sa iabante na to na, doon ay reliyon gyapon ang mga apostoles. Imo na, dabi, pure and genuine religion diya. Kung basta nikalimot ka, imo lang iputol. Mo na ang pure and genuine religion na giingon diri sa Tito 1 versikulo 2. To understand the truth about religion, and you will have the truth, the hope of eternal life. So ang reliyon maghatag eternal life, makaluwas. So provide sa ebidensya diya nga nag-ingon nga ang reliyon dili makaluwas. Kaya kung makabasa ka sa Biblia nga nag-ingon si Kristo ang mga apostoles nga ang reliyon di na makaluwas. Kana makatabla ka. Unya kay wa man kay nahatag. Mo na nga nabasa na ako nga si Kristo, si Pablo makaluwas po si Pablo unang Korinto 9:22. Og ang Biblia, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. So nagsaad og kinabuhing walay katapusan. Mo na nga, dili sin wala ka kabasaan di ba? Search ni ugma ha. Arma makabalo ka ning bersyon na. Ako, sukod og letra po letra. Mo na nga, wa kay nabasa sa Biblia nga ang reliyon dili makaluwas. Sakto imong gibasa pero sayo yung pagsabot. Next question please. Okay. Atong sundan ni imuhang Tito 1:2. 1:2. So ingon dire then they will have the hope of eternal life. So nagingon ba dai diri sa mao nga teksto nga ang relihiyon makaluwas? Yes or no? Diya, wala. Pero dire, yes. Timan nga atong tema, sumala sa tanang bersyon sa Biblia, dawaton tanang bersyon, di na ko problema di mabasa. Diya, pero dire sa akong bersyon mabasa. Akong basahon, no? I encourage God's own people to have more faith, to understand the truth about religion, and they will have the hope of eternal life. Dire sa akong version, makahatag eternal life ang religion. Di sa akong version, kung walay letra po letra, so di na ako na problema. Ang akong baruganan, nabasa, sumala sa Biblia nga ang reliyon, maghatag eternal life. So provide sa ebidensya kapitulo diya, Mr. Adonis, nga nag-ingon nga ang reliyon, dili makaluwas.
Kaya kadula kay mahatag ana nga usa ka bersikulo or katunga lang nga bersikulo, diya makatabla ka. Wa man nag-ingon si Kristo nga ang reliyon di makaluwas. Nigawas ba na siyang bagay na nga walay exact verbatim nga nag-ingon ang Biblia nga ang reliyon di makaluwas. Ikaw pa mismo nisulti. So buot pasabot nigawas sa imong bakba nga nag-ingon ka nga ang reliyon di ay makaluwas, maghatag eternal life. So diya pa lang pakyas gyud ang imong baruganan, Mr. Adonis. Mo na nga sa tanang bersyon niya akong ipagamit, ang religion makaluwas. Tungod kay ang religion instrumento na sa kaluwasan. Mo na nga napakyas gyud ka, Mr. Adonis. Next question please. Okay, matud nimo ang relihiyon makaluwas. Asa man mabasa sa Biblia ang pulong religion can save. Sa English na religion can save. Makaluwas. Oh, malag ka? Unsa nga teksto sa Biblia, bersikulo, kapitulo sa Biblia that the religion can save. Yatubag. Proceed. Yatubag. Oh. Oh, dili kategorikal yung pangutana, ayaw object na ko ha. Oh, yeah. Klaro, ang word nga religion can give us eternal life. Ang eternal life magluwas na. Kung sabi na eternal life, di na makaluwas para nimo. Oh, walang giingon diri oh. Oh, to understand the truth about religion and then have the hope of eternal life. Ang eternal life makaluwas na. Walang gamit ng common sense, correct thinking, and reasoning ba? Common sense kita itong gamiton, hindi na puro common gamit o sense. Mula Mr. Arones, nabasa na ko nga ang reliyon maghatag eternal life. Ikaw wala kay nahatag nga ang reliyon di maghatag eternal life. So therefore pakyas ka. O ikaw pa mismo nigawas yung babagay na nga ang reliyon maghatag eternal life. O wala kay nabasa sa Biblia gayna nga ang reliyon dili maghatag eternal life o di makaluwas. Balikon ko ha, ang manluluwas o makaluwas lahi na. E kung nagtimatag manluluwas, si Kristo ang manluluwas di ko musukol, pero nagtima matag makaluwas. Muna nga, provide your evidence nga nag-ingon ang balaang kasulatan, ang reliyon dili makaluwas. Makatabla ka ba? Kaya bisan pag usan mo tambling-tambling o pangutana diya, di makakalusot gihapon ako, nga naman. Kaya ako namo ko nabasa nga ang reliyon maghatag eternal life. So pa ako di mo ang Biblia. Tawaton niya tanang version sa Biblia. Muna tubag ang simpleng pangutana. Next question please. Okay. Matud nimo si Kristo manuluwas. Walay mabasa nga makaluwas si Kristo. Tama? Yes or no? Tubag. Maluluwas si Kristo at the same time makaluwas. Problema ba na? Pero dili atong tema magod nga ang reliyon dili makaluwas. Sa laktod na pagasulti, kalang word nga manluluwas, referado na kang Kristo. Siyempre manluluwas, makaluwas gud siya kay manluluwas gani. Pero ang simbahan dili manluluwas ang reliyon dili manluluwas kundi instrumento sa kaluwasan. Makaluwas ang simbahan, dili manluluwas. Kaya ang simbahan or religion, matod pa dire, religion helps you in every way. It promises life now and forever. Ang reliyon nagasaad sa kinabuhing walay katapusan. O sa Titus 1:2, no, to understand the truth about religion, and they will have the hope of eternal life. Kung sabi na eternal life dahil, kinabuhing walay katapusan man na, di pa na magkaluwas para nimo. So mo na nga, klaro og tataw akong gibasa nga lahi ng manluluwas ug makaluwas, no? Og akong balikon pag-ayo, wala kay nahatag kapitulo bersikulo nag-ingon ang mga apostoles ang reliyon di makaluwas. Kay kung na kay mahatag nakabutang diya nga ang reliyon di makaluwas, mupil mo knockdown ako pildi ko diretso. Wa man kay nahatag. Nya ikaw pa mismo nito ganina sa imong imong stand nga wa tay mabasa mga igsuon nga exact verse good nga nag-ingon nga ang reliyon di makaluwas. O, ikaw pa mismo buot pasabot nigawas sa imong bakba ang kamatuoran. Mo lang Mr. Anulis, palpak ang imong baruganan. Next question please. Last question na ni kay 31 na. Last question. Okay, last question. Yes. Unsa may diferensya sa manluluwas o makaluwas? Tubag. Tubag na ko? So dako Yes, tubag na. diferensya ang manluluwas o makaluwas. Sa Tagalog pala siya, tagapagligtas o makapagliligtas. Ang tagapagligtas siya itong Savior. Mr. Adonis, balikong ko ha? Ang tagapagligtas siya itong Savior. Repera na nga ito kang Kristo. Kung may makapagliligtas, instrumento sa kaluwasan. Mura ba og si San Pablo ba? Unang Korinto 9:22. Kung sa ingon ni San Pablo, matod pa akong basahon ha? 22. Diya sa mga huyang sa pagtuon na hibo akong huyang sama kanila. Aron madanay ko sila, busa nagpahiwi na gusto ng tao, aron maluwas ko ang pipila kanila.
So maluwas ko ang pipila kanila. Buot bang pasabot si San Pablo makaluwas, manluluwas po siya, dili. Gamit ang correct thinking and reasoning. Si San Pablo makaluwas pero dili siya manluluwas. Kaya ang word nga manluluwas, refer na nato kang Kristo. Muna nga, wag ka nakahatag kapitulo, versikulo manggod sa Biblia, god nga nag-ingon, nga ang reliyon dili makaluwas. So muna nga ako, nakunahatag. No? Religion can help you in every way. It promises life now and forever. Religion can give us eternal life. So word eternal life, kinabuhing walay katapusan yun. No? Balikon ko, lahi ng tagapagligtas sa makapagliligtas. Ang imong tema magod makaluwas. Kaya kung nagtima pagkag si Kristo lang ang manluluwas, di ko musukol Mr. Adonis. Kaya pildi na ko daan Mr. Adonis. Kaya kay makaluwas man. So bantay yun, sunod Mr. Adonis sa itong tema, bantay yun ka sa tema. No, ako lang kang koreksyon na para makabantay ka sa tema, sunod ba? Nga, aron makalusot ka na ko. Kaya kung ang imong tema nga, gatawag na to nga, pangkilid lang, di nakalusot na ko Mr. Adonis. Sorry to say this, panpalpak ang imong baluganan. Walang next tema na po na to. Buhat yung tema nga, makalusot yun ka Mr. Adonis. Asalot mo ko ni mo Mr. Adonis, kaya matod pareho. Wow, salute you debaters, you act professionally. So muna, no? Motang yun ako nga, tumbati lang sa rason, way labot ang korason. Napay minuto bro Adonis? Wala na. Wala na? Okay. Sobrahan na. Sobrang na. Salamat kay bro Adonis nga. Iya kong itagaan ng sobrang minuto. Professional. Kaya mong online debate ni Mr. Adonis, dili ni nga amigo mo ni Mr. Adonis. Kung ano niya mo, kaning kinambiwayan ko sa exchange knowledge ba? Kung man napatay si Kanstan na o diretso na ta konklusyon. Conclusion ta tag 7 minuto. Kisa man una. Ikaw, gyud kay ikaw may negative. Ako na yun. Okay. Sige na. Atayin sana ha. At 8:34, 7, 8:41 ka. 7 minuto ha, sige. 7 minuto na. Sige na, 8:41. Okay na. Karga. So mga igsoon, klaro og tataw nga labungkag yun ako ang baruganan sa kong kaatbang Mr. Adonis sa SDE Defender. Tungod kay sa pagbuhat manggod ng tima na palpak manggod. Ang iyang tima manggod pamatud-an niya ang reliyon di makaluwas, si Kristo lang makaluwas. Kaya kung itima siya og si Kristo lang ang manluluwas, di ko musukol oy. Lahi lagi na balikod to mga igsoon sa to mga naglantaw sa live ha. Lahi ng tagapagligtas nun ka sa makapagliligtas. Ang tagapagligtas, Savior, refer lang na siya ngadto kang Kristo. No? Nothing more and nothing less. Pero pag may untag, makapagliligtas, refer na sa instrumento sa kaluwasan. Instrumento kay sa kaluwasan si San Pablo, unang Korinto 9:22. Si Timoteo, unang Timoteo 4:6. Instrumento po sa kaluwasan. So diya na mahulog ang word nga makaluwas tungod kay instrumento sa kaluwasan. Mao nang religion, instrumento sa kaluwasan. Kundang gibasa gay na. No, mao ning dili madawat sa tong pinangga nga Mr. Amores kay lahi ko ng version. So di ako'y problema nga naman atong tema, ang atong isabutan dawaton tanan version sa Biblia. Mapugos ang dawat ani. Kay kung di ka madawat ani, buot pa sa sumpak ni atong tema. No, Titus 1:2. Usay ingon. To understand the truth about religion, and they will have the hope of eternal life. So, ang religion, maghatag og paglaom og eternal life, instrumento sa kaluwasan na. Kaya ang word nga religion is, matod pa niya, treskia. Ang meaning sa treskia, any system of faith and worship. No? Sistema sa pagsimba, sa pagampo kung tinuuhan. Kaya ang taong walay tinuuhan, Sirach 35:18, dugmokon sa Dios ang taong walay tinuuhan. Muna importante ang word religion. Mabitaw ang Dios dunay religion. Kanong hari 17:26, ang Dios dunay reliyon sa yuta. Ang mga apostoles dunay reliyon. Unang Timoteo 3:16, walay makalimot unsa kadako ang tinagos tong reliyon. Nakining balaya sukranog haligi si kamatuoran. Mao nang instrumento sa kaluwasan. Mabitaw nga, ganun na ako pangutana naabay mabasa sa Biblia ang reliyon di makaluwat ni tubag ba siya gwa. So di pala na knockdown na daan. Balikon ko ha, bisan pag gumagamit pa siya di og 4 buhat 4 lusi, dili ko supak ana na si Kristo lang ang manluluwas. Pero balikon ko ang manluluwas si Kristo lang, pero ang religion instrumento sa kaluwasan. Walang dawatan ni nga version na bisig mo yung kagbugos na pud ni. Wala na niining online debate na wala gyud ka lusot ang argumento sa kaatbang Mr. Adonis, no? Sakit yun ang kamatuoran, no? Walang giingon ako sa mga kapatid na
ang religion instrumento ni sa kaluwasan. Ang religion dili siya ang manluluwas, kundi instrumento sa kaluwasan. Ang manluluwas si Kristo lang. Mao na wa masabti sa kaatbang nga Mr. Adonis. Mao na mga kapatid, klaro kayo ha nga akong gibasa letra po letra sa Biblia nga ang religion maghatag og eternal life. So instrumento sa kaluwasan. So mao na mga igsoon, no? Nya kanang ang word nga religion man gud matod pala sa Buhat kapitulo 26 bersikulo 5. Atong basahon na kaning word nga religion pundok mo gud ni. Matod pa sa 26:5. Diingon sa 5 mga kapatid, dugay silang nasayod kung andam lamang sila sa pagmatuod niini nga sugad sa sinugdan nagkinabuhi sila. Ingon nga sakop sa labing mahingpit nga pundok sa atong reliyon. Kaning pundok reliyon ni. O kanang pundok matod pa sa Buhat 2:47, mao ning atong mabasa sa balaang kasulatan asa gipabutang tong nga luwas didto siyang pundok 47. Sa ingon, gidayeg nila ang Dios o gikahimutan sila sa katawhan o sa matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang ilang pundok sa mga taong nangaluwas. Mr. Adonis, ang religion pundok na sumala sa Biblia. O ang religion instrumento sa kaluwasan mao tong katong gipangluwas isa mang luluwas ang Dios biya. Dito gibutang sa iyang simbahan. Sa iyang religion ba? Kay word nga religion tinuuhan man na. 2 Wala minutes nga. na lang. Ha? Pila? 2 minutes na lang. Sila nga nga hastang pakyasa gyud sa kung kaatbang nga Mr. Adonis. Wala nga akong ihangyo sa Mr. Adonis sunod tema gyud buhat gyud og tema nga nakalusot ka ba. Kay kana nga tema di gyud nakalusot sa kuha bisan pag-unsaon, no? Nga mo man kay ako sukol mo og litra po litra, no? Sukol ko litra po litra kay daghan og version sa Biblia oh. No. Wala nga klaro og tataw nga ang reliyon makaluwas. Balikon ko Mr. Adonis sa mga viewers. Lahi na ang manluluwas, lahi po ng makaluwas. Ang makaluwas, instrumento na sa kaluwasan. Kanang gipanggamit sa Dios ba? Balikon ko ha, dili ko supak kasi Kristo lang ang manluluwas. Pero balikon ko, doon na po yung mga tao nga makaluwas nga gigamit sa Dios alang sa kaluwasan. For example, ang religion. Si San Pablo, nasakop niya sa matuod nga religion. Unang Timoteo 3:16. Muna si San Pablo, unang Korinto 9:22, aron maluwas ko ang pipila kanila. So nagsangyaw si San Pablo, aron maluwas ko ang pipila kanila. Si San Pablo makaluwas, pero dili siya manluluwas. Mao ni mga kapatid nga, klaro kaayo og tataw ang akong paruganan mga igsuon, nga kaning akong kaatbang karon Mr. Adonis, bisan gamay, bisan kudlit, wa jud katatsya sa akong guba siyang tema. Mao na nga, balikon ko ha, nigawas siyang bakba ganina nga nag-ingon nga ang reliyon walay mabasa sa Biblia ang reliyon dili makaluwas. Diya pa lang napindi na. Pagba na diya lang daan. Kay nigawas man siya bakba nga. Nigawas pag siya gi-question ako siya nga maghatag mag eternal life ang reliyon. Nito bagsag yes, ang religion ka maghatag eternal life. Ni uyon, ni angkon. So diya pa lang daan, pakyas na. Wala nga kaning nga video upload na po na ko na sa YouTube Mr. Adonis ha. Nangita ko daan. Wala nga. Klaro kayo kung tataw ang akong gibarugan. Balikon ko, Okay. iba Time na, yung time.